mga guys. Nay na-disgrasya dari mga guys. Nay na-disgrasya dari mga guys. Uh-oh. Uy, mga guys, na-disgrasya diri oh. Dari mga guys. Dalawa. Guys, na-disgrasya diri oh. Naunsan may tao ni pagkasitwasyon. Naunsan may tao ni pagkasitwasyon. Ikisa man tayo ni kaila diyan ay number sa 911. Oh, ikisa man tayo ni kaila diyan. Guys, may disgrasya. Barangay Bahon. Guys, oh. Guys, na-disgrasya oh. Pagpaliw kung tawag kinsa man gani ang Buto, Barangay Bahon. nang nai-contact diyan nakitaan eh. Aw, daman ikaw nag-live di ay. Gago. Mga guys, mo ni for today's video. Video. Okay ra ka? Okay. Unsan man tao ni pagkasitwasyon. Ikisa man tayo ni kaila diyan ay number sa 911. Diba? Ang paliw kung tawag kinsa man gani ang kanang nai-contact diyan nakitaan eh. Aw, daman ikaw nag-live di ay. Mga guys, mo ni for today's Tabangi ko niya! video. Akong tiil! Okay ra ka ma'am? Akong tiil, tabangi ko niya natutunggan! Ha? Ay, mga guys, natutunggan yung tiil! Pagid ang tiil Tugtog mga yung guys. tiil, oh. Oh, tanawa Tanawa, mga guys, oh. Mong kamo mga guys, hinahina ra gyud mos motor. Kitanawa oh. Dati na may lagi pa ni may naglagpita ra nig bunog ra ni. Oh. Hubog ko ni mga guys, hubog ni mga guys, hubog ni! Hubog. Ay, ako tiil! Uy, ayaw gunitin ninyo, kaya hindi na pwede gunitin! Mga guys, Ay! Aray! oh, mga guys, kanang ni apa. Paliw ko support sa channel mga guys. Talagan. Tara. Paliw mo tawag kinsa man gani ang kanang nai-contact diyan nakitaan eh. Aw, daman ikaw nag-live di ay. Mga guys, mo ni for today's video. For today's video. Okay ra ka? Okay ra ka, ma'am? Okay ra ka? Akong tiil, tabangi ko niya natutunggan! Ha? Ay mga guys, nadatugan pag yun ang tail mga guys. Oh, tanawa na mga guys. Mong kamo mga guys, hinahina ra gyud mos motor. Kitanawa oh. Gatingan na may lagi pa ni may naglagpitan ra nig bunog ra ni. Oh. Hubog ko ni mga guys, hubog! Oh. Hubog. Sus na, lupit agi. Uy, ayaw gunitin ninyo, kaya dili na pwede gunitan! Mga guys. Ay, dili po nila mga guys! Ay, dili pwede natan! Mga guys! So mga guys, kanang ako na ni upload mga palayo ko support sa kong channel mga guys ha, Mr. Lagan mga guys ba. Ay, tama! Vlogger na day mo tanan! Bye. Support sa kong channel mga guys ha, Mr. Lagan mga guys ba. Mga guys ha, isupport sa ako mga guys ha, sa dambing mga guys. Ay, kulera ka! Bye. Bye guys! Guys, ako sa nang upload og ma. Ako sa da Inside TV Like ha. and share ha. Inside TV ha, like and share po da. Bye. Bye! Asa mo? Asa man mo? Tabay! Ay, dili pa ka